Jesucristo, sumala ni San Juan. Human si Jesus magampo nini, milakaw siya uyog sa iyang mga ginunan, ug nitabok sa sapat sa Pedro. Niyadtong dapita na usa tanaman, ug bisulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagpudhi kaniya, nakatultol niining dapita. Kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan, magadtuan man dito. Busa, niyadto si Judas sa tanaman kuyog ug usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuhan sa mga pari ug sa mga pariseo. Sangkap sila mga inatiman, mga parol ug mga sulod. Nasayon si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, nitagbo siya kanila ug miingon. Kinsa inyong ipangita? Sila nituwa. Si Jesus na taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagpudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako. Bisibog sila kung nangatumba o ipangutana sila pag-usap ni Jesus. Kinsa inyong ipangita? Si Jesus na taga Nazaret. Sila nituwa. Giingnan ko nagkabog ako si Jesus. Kung ako'y inyong ipangita, ayaw ninyong hilaptig ining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini para matuman ang iyang gingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niya tanan nga imong ihatag kanako. Unya si Simon Pedro na may espada, milanit niini ug gitigpas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isa ko pang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? unya idakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudeo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifás, nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caifás mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanan tawo. Si Simon Pedro ug laing tinunan nisulod kang Jesus. Ang maong tinunan kaila sa pangulong pari. Busa nipuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa bukaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas, duol sa ganaan. Mibalik pagula ang laing tinunan nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babae nga dito sa ganaan. Ug unya idala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga dito sa ganaan miingon kang Pedro, Dili ba, usa ka man sa mga tinunan, diyan ang tawhan. Dili oy. Mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahona. Busa ang mga sunugoon ug mga gwardya naghalin og kalayo ginamit ang uling ug nagdandang sila nga nagbarog libog niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinunan ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus nituwa. Nagsulti ko sa layag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagmanudlo ibuhat ko sulod sa mga sinagoga ug sa templo. Wala ako'y isulti sa tao. Busa nga nung nautana kapaman kanako. Mao'y pautan na mga taong nakalugog kanako kay nasayod sila sa akong isulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpat siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan. Ngano nakaako ka pagsulti ingon ini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayo ako sa akong isulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi.
Apan kung husto ako, nganong isagma uman ako. Unya, ginapos ni hapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifás, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindog ni hapon si Pedro dool sa kalayo. Busa ang uban mingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinunan niya ng tawbanan? Apan nilimod si Pedro, Dili oy. mingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao, kansang dalungan iputol ni Pedro, nangutana. Dili ka ba ang ako nakitaan uban kaniya dito sa tanaman? Ug si Pedro mingon na usa. Dili. Ug diha niya may tugtugaon nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifás, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila malapas sa balaod sa ilang tinuhan bahin sa paglinis. Aron makakaon sila sa panihapon sa pag-ibig sa pagsaylo, busa mikula si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong? Batok nining tawhana. Sila nitubag. Dili ko tanaw mo siya dadkon nga ni kanimo kung wala pa siya makasalat. Ug si Pilato mingon kanila. Dadaan ninyo siya o hukmi sumala sa inyong malawat. Ang mga Hudyo mitubag. Walay tuod ka na mo ang papatay tao. Mahitabo kini aron matuman ang isulti ni Jesus sa iyang pagislot unsang pagiha mamatay siya. Unya ibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Imo ra magayon kining pangutana o isultihan ka mahinuon sa uban mahitungod kanako. Si Pilato mitubag. Hudyo bagod ako. Ang imong kaugaling katawan o mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga rin kanako. Unsa ba imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian iyan ining kalibutan. Kung ang akong gingharian iyan ining kalibutan, ang akong mga sakop makigaway unta aron dili ako'y katugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iyan ining kalibutan. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba diyay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod ini na tao biyahe ako sa kalibutan alang sa usalaman katuyo nga mao ang saksi sa kamatuoran. Ang ganaa sa kamatuoran mamati kanako. Kayo sa ba kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, bibalik pagula si Pilato umingon sa mga Hudyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kanina. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilang mo na inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsayo. Gusto ba mo, buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misigil pagtubag kaniya. Dili siya. Si Barabas, maya mong gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya ikuha ni Pilato sa Jesus ug iyang ipalatos. Ang mga sundalo naghimong purong-purong sa mga sangang tulungon ug gipahaom kini nila kini sa ulo ni Jesus. Gisulhuban usab nila siya ug saput nga dagtong pula ug nalungol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Ug siya panagpang nila. Unya mitula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon dadkon ko siya kanhi kaninyo aron may balo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa mikula si Jesus ug nagsulod sa purong-purong nga tulugon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Aniya ang tao. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardya kanina, naninggit sila. Ilansang siya sa krus
ilansang siya. Si Pilato mingon kanila, Kung mao ka na, kuha siya o ilansang sa krus. Wala ako'y nakabagang katarungan na silutan ko siya. ang mga Hudeo mituba, Aduna kami balaod nga nagsugo sa siya patio. Kay siya nagpakaanak sa Dios. sa pagkalugod ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba kayo? Apan si Jesus wala mutuwag kaniya. Busa si Pilato mingon kaniya, Dili ka ba matuwag ka nako? Wala ka ba may malo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? si Jesus mituba, Wala kauntay gahong kanako kung wala pang kinihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga nahan kanimo, masad-an pa kay kanimo. sa pagkalugod ni Pilato niini, nanimuha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeo sige. Kung buhian siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsan maghari, kaaway sa emperador. Sa pagkalugod ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga giganlan ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto muudto sa Pispiras sa pagilin sa pagsaylo. Unya si Pilato mingon sa mga Hudeo. Ania ang inyong hari. Apan sila nalingkit sa pagtuman, Patya siya, patya. Ilansang siya sa krus. si Pilato nangutanan kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadakuhan sa mga pari ito ba? Wala kami hari, gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato sa Jesus, ngadto kanila aron ilansang sa cross. Busa ilang kinala sa Jesus. Migula siya nga nagpasan sa cross ug miabot sa dapit nga ginaglag dapit sa kalavera. Sa Hebreo, ginaglag kining Golgotha. Ug dito siya ilansang nila sa cross. May duha usab ka tawo nga ginansan nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo nga gipabutan niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang isulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghang mga Hudeo nakabasa niini kaya dapit din ilansang sa Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo isulat sa Hebreo, sa Latin o sa Griego. Ang mga kadakuan sa mga pari mingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudeo, kundi nga mingon siya, ako ang hari sa mga Hudeo. Apan si Pilato mituban. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa masundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin-bahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bistig nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-inanay. Dili nato kini Sion. Magripahinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nagingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapo ug giripahan nila ang akong bistig. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang imahal nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya, mingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukat niya to, ipatipon si Maria pagpuyok sa tinun-an.
Human ini si Jesus nga nasayo nga ang tanan nga tumana ug aron pagtuman sa kasulatan mingon. Giuhaw ako. Dito may usa ka panagsan nga puno sa suka ug nagtudlob sila isipongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human pagkatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, minuko siya ug namatay. Palihog magluhod ang tanan. Palihog nilo. Ang mga Hebreo ihanggang ng Pilato na balipo nila ang matitiis sa mga tao na hilansang sa krus. Ugo niya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpaganda. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay. Sanglit, ang maabot nga adlaw ipapahulay, palaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ilang ipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balina ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughan sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakakita niining hitabuan nagmatuod niini aron manungo sa kamo. Tinuod sa kasaligan ng ang iyang isulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Ihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay upog diha nga baligon ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tao tanaw kaniya nga ilang gidugha. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon ni ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus. Apan sa tako lamang kay nahatlog man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Gitugutan siya ni Pilato. Busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa niya na kagabi. Mikuyog kaniya dala ang kalim-an ka kilo nga pahumot. Sinakong gamera o galo. Unya ikuha nila buha ang lawas ni Jesus ug ilang iputos ug panamton nga lino. Uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit ilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayon kalugning. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpagandam ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong si Jesus dito. Palihog